Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtotoo nagtigom sa usa ka dapit, ug sa kalit may dahunog gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin, ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem may mga Hudyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tawo sa kabanha, nanugok sila og labihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka magtotoo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kaybulong, miingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan. Dinhi kanato may mga taga Parsia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya duol sa Cirene. Ang uban kanato taga Roma nga mga Hudyo ug mga dili Hudyo nga nakabig sa tinuhan sa mga Hudyo, ug may pipila pa kanato nga taga Creta ug Arabia. Apan bisan pa niini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Corinto. Busa kinahanglan hibaluan ninyo nga ang tawo nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas nga espirituhanon apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad apan maurang Ginooha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usara ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudyo ug mga dili Hudyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabii na niadtong Dominggoha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak ug gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tawo, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon.